Sa lahat, good morning guys, mga kapobre, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang oras diri sa amo is 1:23 sa kadlawon. So sa Pilipinas, murag alas 5 na siguro diha or alas 6. So nakasayo kog tulog, natulog kog gabi, murag kog patay ambot. So today is May 25. So buang naghapon nga naglibog diin man tugikan numero ang nanggawas sa paghuman sa 203 ni result ng 906. Wa ko kasabot diin gikan ang guide. Mo na kung giingon ninyo nga kamitan mga vlogger wa mi kahibaw unsa yung result. Pinaagi ra gina sa guide. Mo giingon ako ninyo kung igo man gani sa guide surti gyud. Mutuo mo anang ubang mga tao ngumingon ubang vlogger nga diri mo kuan mo kay mauna sige siyag padaog. Dili oy. Mudaog man gayo mauna giingon surti. Ay nasuwat na hinung surti. Imbis kay 2 PM na himo na surti naunsan ang tao na. Dili oy kuan na siya. Mao lagi na basta mag-istorya ko magmali agoy. Di oy surti kuan na siya, surti gyud siya. Ana na. Guang ko sa di mo malas. Dili ang malas to as meteryo. Wa sa ato Kay kung malason ka wala na sa ato, tuwaras meteryo. Diba? Pagpatay na ginta, wala na gid. Di naman kita kamata kung mubalik, mumatay ta maunang miingon ta life is too short. Kay, pag wala na di espiritu, wala na jud alang bisang sao pa ni magluluhod diya yung kaliwat nga, bangon, di jud kang bangon. 698 092 hala gamay na lang jug kuwang ang akong kuan nga 9 ni siya 9 mga guys mao ni ang mga previous ay naunsa ba masayo hinuuni siya ang previous nato nga result mao ni ha ang code kung kisa ganag nga code kung tunay sugarol jud ka diha ka 951 na siya 951 basig moingon mo kaasan to usa 951 na 951. Sumaw na siya karon. Suwari na sa seat A. Sus gahapon mga guys ang number nga 906 giyam-yam na ko sa kong live. Hastang paita. Unya mao day resulta. Congrats sa nakadaog kay giyam-yam ako kay ako man gi-code ang birthday sa atong usa ka viewers nako. Nya kaya ako mag-code yung birth code. Sus, pag istorya na ko, may resultas 5 PM yung code number. Perting mahaya ay ambot. Kaya iyang iba nata ang ako manghinatag sa akong amiga. Pati ako kamubuon. Nakatulog na lang kong sayo sa kong kawa kamubuon. Nakatulog bitaw kong sayo. Kaya wala man kamubuon. Ambot, ma. Pero gilag-gilag, tuluga lagi na ako. So karon ha, diri mo kuha STL ha, sit E. STL. Sa 2 PM, diha mo kuha. 5 PM. Mauni ha, sit E ha. Congrats sa nakadaog sa kuan gahapon ha, sa 906. Kabalo ko nga naadyo nakadaog ana, 906 kay itong miaging adlaw nga nagkuan ko ng hatag ko og lucky number. Ako dyan ang gihatag. Nabi ako listahan na. Pero di man ako ilista ko ng inyong pangalan. Ilistahan ako ang number nga akong nahatag. Wala naman ko ilabot good kumudaog mo sa inyong uy, nasuwat na ko. Saan to? 91. Wala. Ano nga nasayop ko?
Di isa pa bi sa sit E ako ibalik sabi murag nasayop ko. Sit E 9146146 501. Nakoy sayop good 501 ha. Sa sit E murag nasayop ko good. So arita sa sit B. Kinlagi sige tag istorya mali na lang kita 049 114 406 151. So katong gingon na kuha nga 5 PM dito mo kuha sa sit E. So sa sit B 2 PM diri mo kuha sa STL ha. 2 PM STL. 2 PM sa sit B mo. Ganiha sit E sa ano to sa 5 PM. Kini karon nanam sa ta sa sit C. So STL 2 PM uy, nung sabay noon nasayop mo 706 ibis kay 760 na, gigayra na po akong kamot. Bantay ito ninyo 706 256 076. Bantay kini siya mauni sa sit C sa 2 PM mo ha. Dire. 2 PM. 2 PM sit C. Ha? Sit C og oldro nga 3D national. Okay? Mao na siya. Oldro o 3D national diha mo kuha sa 2 PM. Sa STL sa 2 PM. Diha mo kuha. Unya ari na sa special oldro. Okay, nako na mao na to istorya ninyo no. Ang special oldro na to 138317. 138317. So kini din dapita og ang akong oldro og ang akong mintin diha mo kuha sa 5 PM sa kuan ha. 9 PM sa STL. Pero katong gikuan ako nga ganiya sit C oldro to ha sa 9 PM sa 2 PM oldro to siya, okay? Maglibog mo puta ning daghan kita ginahunahuna 9 8 984. Minti na isakay sa ninyo kung ganahan mo kuha mo diri dapita sa kuan sa inyo sa Rainbow na 9 PM. So guide and probables only always play target rumble para sure win. Good luck and God bless you ha sa inyong tanan. Unya nakoy ihatag ninyo nga unya mga guys, ako ihabol ni nako ninyo ha kay gitix ni gabi isa kong amiga alas 2 ganing mao nakamata ko kay gitiksan ko niya og kini siya 635 pustayon ni ninyo oldro naara ninyo kung kwaon ninyo basta maura ko istorya ninyo hinatag sa kong amiga. Ang gapon natag sa kong amiga baya kay ang resulta 074
Inggawas ang 074. Ihatag biya ginya 437. 437 jud gihatag niya oy. Ya ang igawas 074. Kung imo irambol 374 gyud. Mao gyud nang kuan gyud. Iya congrats sa 074 nga kung gitagaan ha. Nagyud ko gitagaan na nga kuan og kara 906 nga og kana sa 203 na ako gitagaan na sa lucky number. Pero wala man jud ning comment sa kong video ingon nga nakadaog ko. Pero okay raman sad kay di man ko mangayon ninyo og barato inyo ra na oy sus basta ako man lang pinangayon ninyo likes lang taon mo og view sa ako ang kuan sa akong mga video kay diha sa taon ko magkuwag panghatag na kog load panghatag na kog panggatas sa mga pobre. Og daghang salamat niyo mga guys kung magsinabtanay lang ta usahayo kung ang akong numero ang akong vlog nga dili usahay in taon dili in taon musakay pre gahapon wala gitawon bisag usang sakay sa STL slide lang gihapon ang nigawas kahapon sa akong vlog nga 27 katong vlog nga ang nigawas 906 atong usang adlaw bahaw atong 20 pizza 20 o 21 naa diha ang 906 bahaw jud kayo lisod sag bahaw ako ipanabi di ba. So dinhi na lang ko kuto mga guys kini taas na ang video nako mag-live lang ko unya siguro di manghatag ko og lucky number. Og daghang salamat yung tanan ayo mo tanan ha ayo bye.